Kalbo sa Mindanao ang usa ka Davaoenyong visual artist human naapil ang iyang mga obra sa exhibit sa nasod China ug Amerika. Ato siyang ilailahon pinaagi nining report. Tubong Davao City ang 50 anyos nga si Tio Di Boyli Perez o mas gilang si Bong Perez. Bata pa lang, hilig na gyud kuno niya ang art. Part na pula sa akong kanang existence as a human ug mao I believe mo ni ang gihatag sa ako sa Ginoo. Busa, gitun-an gayud niya ang art hangtod sa nakakuha siya og doctorate degree sa fine arts ug karon usa na siya ka art appreciation professor sa University of the Philippines, Mindanao. Lakip siya ang mga obra, kining gidisplay karon sa Dafen Art Museum sa Shenzhen, China. Kini ang nag-inusarang entry gikan sa Pilipinas sa 4,475 ka international entries. Bida sab ang iyang obra nga gi-exhibit sa Southwest Florida sa Amerika. Lakip kini sa 50 ka entries nga napili, gawa sa 15,912 entries gikan sa gatusan ka nasod. Busa, garbo kini dili lang para sa Mindanao apan sa tibuok Pilipinas. Tambag niya karon sa mga aspiring artist. It takes a lot of practice, takes a lot of time, no, mga trials and error bago nimo ma-master. So I think pinakauna jud ang discipline. Ayo ingon nga enough na din but continue ang improvement. Paningkamot, mo diya kinahanglan jud maningkamot. Tiyaga lang jud na siya. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.